Okay guys, karon guys magsubay mi karon guys og karne. Grabe kalami. Pero sega suba. Dayon kajut lang guys, ako sang kuan ditong karne. Karo maghaling diha, may kalayo na. No, mapaalong idya dod. Ala, di ka kabalo. Dra. Iya na ituwad. Ituwad para mo kuno kalayo. Kana sige butang. So lagi ugod ka. Ugod guys. Dili na mao. So mande. Patak ka nagakuha. Tanaw na dito. Hinap sa ato eh. Ay sa das-das yung kahoy. Hindi kabalo lagi. Palong? No. Sige, butang lang. Sure dia. Ngayon lang gani. Tama. Kainit na sila long. Ang init na sila long. First time pag mo nino, ikaw gahaling no. Ulit, gahaling ako dito sa dulo. Dulo. Ay, nagkuha kay kusog na mahangin. Puni pa. Tay bitaw ka to. Nana. Iyapin. Aso naman eh. Ah, Butang na kilid. ay grabe kaso. Tasing ka ko kayo. Lagi initon pa man. Guys, taratig sugba na mo guys. Be. So, manisa di ba mulingi ang tinghalin? Ano nga diha? Pre, ita mo yan. Sama kasi ikaw. Ito sa motor. Ito yung bukuak man. Kana lagi. Kanan mo sa motor. Be, hawsa be. Wala man ni dira. Uy, wala man ni siya sa kuwan. Ibalin sa na idris to nga. Oh, sukayin kalayo. Sama pagkalabira mo gusto mo. Mo yung Ghost Rider mo. Tulog yung kalitron. Buto man na yung mga yoy. Gabag-gabaga na. Nagkalayo na. Idolo. One idolo. 1-1 na. Sumday. Yun ni Joke. Hello, yun. Katong boxer. Si Bin ko, Bin. Anong bin mo ka? Ano, maglakaw. Usa ka sto. Joke. Sama din eh. Eh, mga bug. Namay idolo, pakipon ta magsunog idolo. Tara idolo ato na yung sugnod idolo. Ay, sugnod, isugba. Tara idolo. Ano ba yun? Tulor mo din ni kabuk idolo. Tulo o upat? Tulor ay. Tulo ra gid. Litson Billy idolo. Lami kayo ni. Sabaw idolo. Pag-toppings lang ba? Nasa din dito yun. Gihap na ako. Naka guys. Susuyos ka lang yun. Ayaw yun.
kapatid dito. Kibali na namo guys para di mapagod idolo. Yang idolo pataka atau storya dari idolo. Ana na siya sugba no. Tergantung kuan idolo. Wala yung chef natin idolo. Oh, nawang-nawang idolo. Nawang-nawang na idolo. Gutom na daw sa idolo. Sige idolo, paghuwat lang mo idolo. Idolo, amo nag-slash idolo. Pero apo ba yung balik idolo? Hilaw man ko. Di ko na nga. Among gibalik, among gi-slash kay taas ra kayo. Idolo. Gibali na po idolo. Mana na idolo? Ngit. Bukog mo na. Sa bukog diri diri. Oke dulu. Oke dulu. Nanas. Siapa? Wala ka 3 minutes ah. Hindi na. Kana na po, no, buruk-buruk. Kana. Bukog. Pang bukog. Pusa, wala na po din uban. Idolo. Unya na po yung ubat idolo kay hilaw pa. Go. Guys, tara guys. Dito na guys. Uy, sangit man. Hindi mo hawa. Kamaya ka nagpagod guys. Lah. Juga na bukog na. Dagan yun nagbukog. Dagan kay bukog idolo. Langsung na. Buklo. Crispy mo good. Ako mo buka crispy good.
Kaon pagido. Kaon gede sa gede. Nak ba tes. Sting. Testing ba testing. Magtesta. Sa lasa. Pagod man ako nakaon. Pagod, ang brin ay pagod. Gamay raman kayo ng pagod, oh. Ano sa'yo ng panit pa? Kaon si Idolo. Doon na lang. Alam niyo ba anong sarap dito? Ang bukog. May matiknik dulu. Para ulit lagom-lagom ang inyong kuhan. Sunog ba? Gamay rin ka naglagom-lagom, oh. Yung mga original na sunog ba? Sunog ba nga daghag-lagom? George ang galuto, anak. George not found. George not found. Ang galuto ng sunog ba nga daghag kuhan? Malagom-lagom. No. Gamay rin ka naglagom-lagom. Wag yun. Huh? Ang pagbuli-buli yun, padool. Nanilagom guys pero nasa panit. Bukog. Panit mo. Meron tayo na. Ano para sa uban na kabig lagom. Sunog. Kung nagsugba, George kayo. Huwag ibantayan. Di kabalo. No. Ang ngaraang rasa pa. Susok lang yapon. Huwag itubo. Wala na idolo. Horot na Mga idolo. na dayon ta. Mga ano daw tayo idolo. Ayan si idolo. Idolo. Mana? Nah. Mana idolo? Naghukad na siya. Wow! Wow! Size. Size. Idolo. Oh. Okay, okay. Lungkado. Suka daw yun. With ceiling. Bye.